atong sugdan ang atong laing lecture dinhi sa Westminster Confession of Faith, Chapter 8, Section 4. Ug ato nang natakal ang Section 3 atong niagi. Ug dinhi sa Section 4, akong basahon, this office the Lord Jesus did most willingly undertake, which that he might discharge. He was made under the law, and did perfectly fulfill it, endured most grievous torments immediately in his soul, and most painful sufferings in his body, was crucified and died, was buried, and remained under the power of death. It saw no corruption. On the third day he rose again from the dead, with the same body in which he suffered, with which also he ascended into heaven, and there sits at the right hand of his Father, making intercession, and shall return to judge men and angels at the end of the world. So, makita nato ni nga dinhi gi-summarize ang gospel. No, ang gospel gi-summarize dinhi niining section. Og anyway, ato pong basahon ang part or portion sa Apostles' Creed. Atong basahon kini mato diri. I believe in God the Father Almighty, the creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. The third day he arose again from the dead. He ascended into heaven and sits at the right hand of God the Father Almighty, whence he shall come to judge the living and the dead. So muna ang actually Apostles' Creed. Gisummarize ang buhat ni Jesus Christ, ang iyang person o ang iyang work. Of course, ang Trinidad mo gihatagan og emphasis ni sa Apostles' Creed. Usab apan ang atong gihatagan og pagtagad mo lamang kining portion about the Father and the Son, no? Pwede man nato nga i-finish pag basa ang tibok Apostles' Creed, pero kini raman ang medyo relevant karon sa atong subject. So ang atong subject karon may tungod gihapon sa persona o sa mga buhat ni Jesus Christ. Ug ato kaning gihimo nga part 2 gumikan kay ang part 1 ato nang na-tackle previously. Ug kini ang office nga gihinganlan dinhi ang iyang gi refer nga office dinhi ang office sa mediatorship ni Christ, no, sa iyang pagka-mediator. No, sa iyang pagka-mediator sa atong gikaingon, iyang gi-fulfill ang iyang office as prophet, priest, and king. Ug ato na kanang na discuss. Ug dinhi again giila ang lordship ni Jesus Christ. Ug dinhi part gyapon kini sa kining gitawag nato nga economic trinity, nga diin adunay subordination. So ako sa nay gusto mo attend sa ato diri. Ako sang i-communicate ni.
ang so dinhi ang gihisgutan portion gihapon sa kining sa portion gihapon ni siya ay nag tanaw nato si James ni naman gud ang gusto mo attend. Okay, si James. Mayong gabi, akong ipaila-ila isa sa mga Gabi. gisuon nato, si James. James Salas, taga dinhini sa Agusan del Sur sa Trento. Bago lang mi nagkaila niini pero salamat sa Ginoo ang iyang simbahan is medyo pare-parehas Medyo yun ra akong og signal. pare-parehas ra og sa atong kasinatian nga gikan gihapon sa medyo pa may pagka-charismatic, may pagka-Pentecostal. O karon na salamat sa Ginoo na nag-reform siya. So welcome kayo Brother James. Kaning atong makauban dinhi gikan sa Pagadian, kasagaran sa Pagadian dinhi si Pastor Aldin Manatad ug uban pa nga naay gikan sa Manila kuan diri sa ato karon nag-live gyapon. So welcome sa ato nga klase. Actually klase ni sa The Lord Seminary pero bisan pa kung dili gusto lang mag-sit in pwede ra gihapon. So dinhi ta karon sa office ni Christ as mediator o kini nga office niya as mediator Sinsay na king signal diri o ang office niya as mediator makit-an nato dinhi nga iya kining gi-undertake willingly. So pasabot ni ini nga dunay willingness si Jesus Christ sa pag undertake ni ini o kana diha sa covenant gihapon mo balik gihapon kini sa covenant of redemption nga sa eternity dunay covenant of redemption nga diin ang atong Ginoo ingon nga si Ginoong Jesucristo ingon nga second person sa Trinidad nakig-covenant sa Amahan no dunay covenant nga natabo sa eternity nga diin si Jesus Christ naghatag sa iyang kaugalingon nag-volunteer sa iyang kaugalingon ingon nga savior ingon nga redeemer sa himuon unya nga katawhan sa time no so sa eternidad palangdaan dunay covenant nga nahitabo o busa dili gyud na mosipyat nga bisan pa sa time duna gi willingness to undertake sa trabaho nga gihatag sa Amahan kaniya. So dinhi makita nimo dinhi ang mga passages sa scripture pananglitan sa Psalm 40 verse 7 mato diri then said I lo I come in the volume of the book it is written of me. Sa verse 8 I delight to do thy will O my God yea thy law is within my heart. So sa book of Psalm again gi-quote ang book of Psalm that's Hebrews 10:5 wherefore when he cometh into the world he saith sacrifice and offering thou wouldest not but a body hast thou prepared for me in burnt offerings and sacrifices for sin thou hast had no pleasure. Then said I lo I come in the volume of the book it is written of me to do thy will O God. Above when he said sacrifice and offerings and burnt offerings and offering for sin thou wouldest not neither hadst pleasure therein which are offered by the law. Then said he lo I come to do thy will O God. He taketh away the first that he may establish the second by which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. So makita nimo dinhi nga sa book of Psalm dunay communication si Jesus as the Son and the Father dunay communication. O kana gi-quote dinhi sa Hebrews giklaro sa book of Hebrews
nga before he came into the world, meaning sa wala pa ang spirit in fact ni Christ moanhi sa kalibutan. But pasabot ni ana nga wala pa gani mahimo ang kalibutan ni anay conversation. Kaning he come into the world dili na gyud specifically nag-refer sa kadtong virgin birth ni Jesus. Ang before he came into the world, ang meaning ni ana is before ang spirit ni Jesus iani sa creation. Before na ay creation nga nitabo. So ang conversation ay tabo before sa creation. So diha makita nimo sa Genesis chapters 1 and 2 nga dunay creation nga nitabo. Apan before creation, so wala pa ang kalibutan o wala pang spirit ni Christ ni anis kalibutan, duna na conversation sa eternidad ang amahan ug ang anak. So makita nimo dinhi nga duna gi eternal existence si Christ kauban ang amahan, ug kini nga eternal existence ni Christ kauban ang amahan wala gyoy kauban nga lain nga mga beings, walay bisang angel, walay angels, walay laing spirits gawa sa Trinidad nga Dios. So of course sa dihang dunay covenant kahimuon, dunay testigos. Kung dunay testigos ang Holy Spirit mo'y nag-act as witness dito sa eternidad. Sa dihang adunay covenant between the Father and the Son, ang Holy Spirit was acting as the witness sa conversation, sa covenant, sa dunay gihimo nga stipulation, dunay agreement, dunay terms and conditions. So diha klaro kaayo nga dinhi dunay voluntary condescension or voluntary offering of himself diha sa part ni Jesus Christ. Atong padayon ang dunay lain nga verse dinhi sa John 10:18. No man taketh it from me, but I lay it down of myself. I have power to lay it down. I have power to take it again. This commandment have I received of my Father. Napon na sa Philippians 2:8. And being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. So sa eternidad, no, apel na niini ang iyang pag-lay down, pag-offer, paghatag sa iyang kinabuhi dito sa eternidad. O of course, apil usab ni ana ang gahom, ang power to take again his life, no, paghatag sa iyang kinabuhi and to take it back again. So siya pud ang dunay katungod nga mo decide nga after he died, no, he would be raised again from the dead. Kani ang klaro nga nahitabo ug kana willingly gihimo gi covenant ni Christ, willingly nga gisaad ni Christ. Dunay iyang pagahimo ug ang amahan mao ang iyang kaistorya sa eternidad. Which that he might discharge, he was made under the law. So kung ang iyang pakamatyan kadtong mga tao nga nakasupak sa balaod, so it follows nga kinahanglan gyud pud nga naa siya under the law. Kay dili pwede nga siya mo obey sa law kung dili siya under the law. Kung above the law si Jesus Christ, walay rason nga makatuman siya sa law. So makita nimo nga he was to be born, no, under the law. So pasabot niya na nga kinahanglan gyud nga saklaw siya, nga obligado siya nga mo
tuman sa kasuguan, o mutuman sa balaod sa Dios. Sa Galatians chapter 4 verse 4, but when the fullness of the time was come, God sent forth His Son, made of a woman, made under the law. So dinhi makita nato nga dunay oras nga gilaan ang Dios. Dunay dunay timetable ang Dios. So pag abot gyud sa sakto nga oras, kinahanglan gyud nga mataw siya. Walay dili malate, dili pod mag-una-una. Kinahanglan nga naa siya sa saktong oras. Anay makita nato sa mga post diya sa Facebook nga ang picture ni kining nasa Lords of the Ring kaning si Gandalf moingon dito, istoryahon niya si kining nag-usa sa mga actors nga ang wizard dili yun daw maulahi, di pod mo una-una. So sa mga Calvinist ilang gihimo nga meme na sa isa sa mga memes sa Facebook nga ang Calvinist ingana gyud nga ang Dios pamuhat og mga butang sa insakto gyud nga time. Og dili siya malate, dili pod siya mag-una-una. So naa gyud sa saktong panahon. So mao gihapon actually igura na illustration nato, nagpasabot na nga ingana gyud ang Ginoo nga mamuhat siya, timely kaayo siya mamuhat kay dili gyud siya maulahi. So si Christ na tao sa panahon gyud nga gikinahanglan na siya mataw. Panahon na nga moabot si Christ sumala sa gitakdang oras sa Amahan. Moabot gyud si Jesus Christ. He might be charged, he was made under the law. Kanang moingon sila nga ang New Testament dili under the law. Ang New Testament is na humana ang law. So delikado na nga pagtulunan kay si Christ gyud sa dihang niabot siya under the law. Kung siya pamuhat siya, he was doing his ministry under the law. So ang law wala naputol dito sa Old Testament. Ang law nagpadayon hangtod sa New Testament. Otherwise, dili matawag nga under the law si Jesus ug ang iyang persona ug ang iyang work. And then, mato diri sa sumpay, and did perfectly fulfill it. So ang fulfillment ni Christ sa law, sa law, iyang gihimo, pero ang kaning particular nga atong gibasa, nagi-fulfill niya ang office of a mediator. Gi-fulfill niya perfectly ang office sa pagka-mediator. So unsa man ang iyang gihimo, wala gyoy mas ikasaway. Matthew 3:15, and Jesus answering and said unto him, suffer it be so now. Suffer it to be so now, for thus it becometh us to fulfill all righteousness. Then he suffered him. Dayon sa Matthew 5:17, think not that I am come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy but to fulfill. Now, ang role as mediator mo iyang gi-fulfill. Now, as mediator, kinahanglan gyud nga iya usa nga tumanon ang kasuguan. Dili pwede nga mediator siya tapos siya transgressor. No, di man ka pwede maka-mediate kung enemy nimo usa ka party. Pananglitan ang party sa tao ug ang party sa Dios. No, ang party sa tao mooy
nakasala ug ang nasad-an mo ang parte sa Dios. Now, kinahanglan nga si Christ is amigo both sides. No, sa parte sa Dios, amigo niya ang Dios. He is in good term with the Father, ug he is also in good term with men. Nga iyang representahan, nga iyang immediate. Now, aron in good term siya dito sa iyang amahan, kinahanglan nga si Jesus Christ mo ma-perfect ang iyang obedience o ang iyang pagbuhat ug maayo. Kinahanglan perfect gyud. So that's why maayo ang relasyon niya sa partido sa Dios aron nga dunay mediation nga iyang mahimo. Mo-mediate siya between sa duha ka nagkabikil nga parties. So kinahanglan nga tumanon niya ang kasuguan aron ma-please niya ang usa ka party, which is ang Dios. So ato padayon, endured most grievous torments immediately in his soul. Makita nimo dinhi nga dunay kining ang soul o ang body wala na spirit nga gisgutan dinhi. So nagtudlo gyud og kining gitawag nga dichotomy ang Westminster Confession of Faith. No? Meaning niya na nga nag-consist ang tao ug si Jesus nag-consist og body and soul lamang. No? Dili body, soul, and spirit. Dinhi klaro kaayo nga he was in grievous torments in his soul and then most painful sufferings in his body. So mo na nahitabo kaniya ingon nga siya maoy nagdawat sa punishment nga gihatag sa Dios sa tao. Siya ang nidawat sa punishment nga para unta sa makasasala. Og ang punishment dili lang kay sa iyang lawas kundi apil usab ni ana ang kalag. Kana ang hinungdan nga grabe ka grievous ang punishment dito sa impyerno unya sa eternidad kay ngano because ang suffer sa eternal torment dito sa hell di man kay ang soul lamang kundi ang resurrected body. So ang body ang soul mo experience og torment dito sa hell. So kana nga experience no bisan sa ato karon sa niya pa kita sa atong lawas. In fact na ay landong no sa matag tao dunag yoy foretaste sa hell. Tungod kay nagpainguna unta kita sa hell ano kibali mura og nadangka na ta sa impierno, nagapainguna ta sa impierno, pero si Jesus gi-snatch ta niya gikan sa impierno, instead nga kita ang moadto didto nag-anam ta og dangka, anam ta og padulong sa impierno. Si Jesus gi-snatch ta og iya tang gibalhin paingon sa himaya, ug siya mo iniangkon sa torment sa body ug sa soul sa iyang kamatayon. Atong basahon Matthew 26:37, and he took with him Peter and the two sons of Zebedee and began to be sorrowful and very heavy. Then saith he unto them, My soul is exceeding sorrowful, even unto death. Tarry ye here and watch with me. Napo na sa Luke 22:44. And being in an agony, he prayed more earnestly, and his sweat was as it were great drops of blood falling down to the ground. Matthew 27:46. And about the 9th hour, Jesus cried with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani. That is to say, my God, why hast thou forsaken me? So, both body and soul
dunay suffering nga nasinati si Jesus Christ. Atong another group of verses. Okay, makita po na siya sa chapters 26 to 27 sa Matthew. Pero wa man tay oras nga atong nga available. Ato na lang skip ni siya. Was crucified and died, was buried and remained under the power of death, yet saw no corruption. So, ang tao, no, bisan sa ato karon, 24 hours ra gyud nang lawas sa tao nga patay. Ang cadaver after 24 hours muanam na gyud na siya og kadunot. Ang sumala sa science, ang brain nato, ang brain sa patay, human nga matay ang tao, ang brain no mutabang nga corrupt ang body niya. Mutabang ang brain aron nga ang tanan nga ang cell ang cell sa body is mga matay. Mutabang ang brain pag palusaw sa lawas after sa kamatayon sa tao. So ang kanang dead cells, kanang cancer padaghanon sa brain diya sa lawas sa tao. Pero dinhi makita nimo namatay gid si Jesus. Pero sumala sa kasulatan dili gyud madunot ang iyang lawas. 3 days and 3 nights siya dito sa ilalom sa lubnganan nga patay gyud. Pero wala gyud ni agi og kadunot ang iyang lawas. Atong basahon sa Acts 2:23. Him being delivered by the determinate counsel and foreknowledge of God, ye have taken, and by wicked hands have crucified and slain, whom God hath raised up, having loosed the pains of death, because it was not possible that he should be holden of it. Because thou wilt not leave my soul in hell, neither wilt thou suffer thine Holy One to see corruption. Kita po na siya sa chapter 13 verse 37. But he whom God raised again saw no corruption. Romans 6:9, knowing that Christ being raised from the dead dieth no more, death hath no more dominion over him. So namatay, yes, namatay siya, pero wa siya madugta, wa siya maunsa, no, wala siya na ma-decompose. In 3 days time, after 3 days, no, and 3 nights, God raised him from the dead. Oh, forever yun nga buhi siya hangtod aning atong oras karon. Buhi si Jesus Christ. Kinahanglan gyud nga dili ma-touch o di madaot ang iyang lawas. You remember kadtong iyang lawas nga wala gyud maapil siya gani ang iyang mga tiil, ang iyang batiis wala maapil og kanang gimaso para ang iyang mga bukog malata, ang iyang bukog mga dugta o sana mabuak ang iyang bukog, no, wala gibuak. So ingana gyud sa providensya sa Dios wala gibuak ang iyang bukog, ang iyang sa batiis nga bukog niya, tungod kay aron ma-fulfill gyud ang kasulatan nga dili matatsa ang iyang lawas. Kay ngano mabuhi siya, mabanhaw siya gikan sa mga patay. Ug ato'y padayon.
On the third day, he rose again from the dead with the same body in which he suffered, with which also he ascended into heaven, and there sits at the right hand of his Father. So makita nimo din no, ang kining statement giklaro nga ang nabuhi ang nabuhi gyud mo ang si Jesus gyud ang iyang lawas gyud nabuhi. No, dili kay phantom lamang, dili kay spirit. No, dunay mga teaching sa mga heretical groups nga actually si Jesus Christ wala gyud namatay, igo lang siya murag murag naa lang siya sa kaning murag nakuyapan lang or clinically dead lang, pero di gyud siya patay. So mo na ilang gitudlo labi na sa mga kining mga liberals dito sa Germany. No, ang mga liberal sa Germany ilang gitudlo gyud nga dili tinuod nga si Christ na ni rise gikan sa patay. No, actually si Christ wala gyud namatay, igo lang nawad-an sa panimuot. So igo lang na revive siya, no, gikan sa iyang gikan sa pagkakuyapan ni Christ, na revive lang si Christ. So muna ilang tudlo. So sa ato nga panahon karon, dili na actually muna ginatudlo sa mga liberal nga mga seminary hangtod sa atong panahon karon. Pero anyway, kung gusto gyud ta nga mo study sa liberalism, no, inyong tan-awon ang mga writings ni John Gresham Machen o ni Warfield, kay sa ilang panahon ilang gipakibatukan ang liberalism. No, so ang liberalism mao ang usa ka relihiyon nga nag-angkon nga Kristiyano nga gidinay nila ang tanan nga supernatural nga panghitabo dinhi sa New Testament. Nga para sa ila mythology lang na. Para sa ila ang tanan myth lang, no, gimurag ang natural nga Christ sa kasaysayan gibistihan lag supernatural nga mga istorya sa mga apostles, no, nga wala gyud sa original nga panghitabo, apil na niya ng resurrection. So ang nahitabo nga si Jesus Christ dili gyud tinuod nga nabanhaw gikan sa mga patay, wa gyud siya mapatay. So dinhi giklaro nga si Christ namatay gyud physically o nabanhaw gyud pod physically with the same body in which he suffered. Naay Gospel of Thomas, usa kani ka pseudepigrapha, usa sa mga libro nga spurious nga libro nga hangtod karon gina-publish paghihapon. Ug kini nga libro mo ni gina-quote sa mga Muslims nga ang ilang but pasabot niya nga si Christ kay diha sa libro gisulti nga na malikmata lang ang mga Hudiyo. Actually, ang gilansang dili si Jesus, kundi kadtong si Simon of Cyrene. Ang nahitabo daw giswap sa Ginoo ang si Jesus ug kadtong si Simon, nga sa pananaw sa mga tao ug sa mga sundalo, ang gilansang nila mo si Jesus, pero di ay si Simon to. Unya, ang namatay si Simon gyud. That's why wala ni agi kamatay si Jesus. Og buhi gyud si Jesus gikan atong panahona. Og sa dihang ang niapir katong Jesus gyud. Dili si Simon, kay namatay gyud si Simon of Cyrene. Ang nahitabo nga si Christ mooy nagpanggap nga mooy nabuhi gikan sa mga patay. Og every time nga mag-debate ang Kristiyano sa mga Muslim, kana gyud ang isite sa Muslim nga si Christ dili tinuod nga nabanhaw gikan sa mga patay. Pero dinhi sa confession diha sa creed nga atong gi-quote kaganiha,
na matay si Christ physically ug nabanhaw gyud physically with the same body in which he suffered, with which he also he ascended into heaven and there sits at the right hand of his Father. So kanang Christ nga nailawas, ang God man nga si Christ nga nabuhi gikan sa mga patay, the same mo'y niadto sa Amahan. Niadto siya sa Amahan o ni lingkod siya sa tuong kamot sa iyang Amahan. O physical gyud nga naglingkod si Christ. Ug nganong di makita bisan daghang mga tawo mo tan-aw sa panganod o asa tungod kay usa kini kadapit nga diin walay si bisan kinsang makaadto. Trono ni. No, although physically naa si Christ sa physical nga person, pero tungod kay God man siya, dunay ang locality sa iyang body, sa iyang lawas, mo didto ni lingkod. So makita nimo nga katong atong gisgutan last time about sa unsa ang communication, kanang gitawag nga komunikatiyo idiomatum, etc. Diha niyo makit-an nga ang iyang two natures, no, divine o human, no, gi-attribute pod sa iyang isa ka person. Ang mga person ni Christ mo iniadto didto sa tuong kamot sa Amahan. O matod pa diri, and there sits at the right hand of Father making intercession. So dito dunay intercession nga gihimo ni Christ. Atong basahon 100 atong tanang sa Romans 8:34. 192 ang number gini. Romans 8:34, who is he that condemneth? It is Christ that died, yea rather that is risen again, who is even at the right hand of God, also maketh intercession for us. Hebrews chapter 9 verse 24, for Christ is not entered into the holy places made with hands, which are the figures of the true, but into heaven itself, now to appear in the presence of God for us. Verse 25, wherefore he is also able to save them to the uttermost that come unto God by him, seeing he ever liveth to make intercession for them. O dinhi ang trabaho, part pod ni sa trabaho sa mediation ni Christ. Gikan pa siyang pagkatao, gikan in fact sa Old Testament, nag-mediate na siya hangtod sa New Testament nga natawo siya, hangtod nga tuwa siya sa langit karon, nag-intercede siya. Ang trabaho sa usa ka mediator iyang gi-fulfill. So atong ipadayon, and making intercession, and shall return to judge men and angels. So wala ni sa Apostles' Creed apil ang angels. Dinhi sa ato diha sa Apostles' Creed, he will judge the quick and the dead, or the living and the dead. Pero dili lang kay tao, living and dead, kundi angels, iya pod nga hukman. Angels iyang hukman at the end of the world. Kini ang human sa mediation niya pagkatapos pag-abot sa parusya sa adlaw nga padayag na siya sa adlaw nga din siya mubalik ang second coming ni Christ. Adunay judgment nga pagahimuon kung si Christ na karon nga nga mooy ni trabaho sa usa ka savior, anang adlaw mahimong judge. Mahimo siyang judge dili lang kay sa mga tao kung dili sa mga angels at the end of the world.
Sa Romans chapter 14 verse 9, for to this end Christ hath both died and rose and revived that he might be Lord both of the dead and living. But why dost thou judge thy brother, or why dost thou set at naught thy brother? For we shall all stand before the judgment seat of Christ. Acts 1:11, which also said, Ye men of Galilee, why stand ye gazing up into heaven? The same Jesus which is taken up from you into heaven shall so come in like manner as ye have seen him go into heaven. Chapter 10, verse 42. And he commanded us to preach unto the people and to testify that it is he which is ordained of God to be the judge of quick and dead. Matthew 13:40. As therefore the tares are gathered and burned in the fire, so shall it be in the end of this world. Verse 41. The Son of Man shall send forth his angels, and they shall gather out of his kingdom all things that offend, and them which do iniquity, and shall cast them into a furnace of fire. There shall be wailing and gnashing of teeth. Jude 6. And the angels which kept not their first estate, but left their own habitation, he hath reserved in everlasting chains under darkness unto the judgment of the great day. 2 Peter 2:4. For if God spared not the angels that sinned, but cast them down to hell, and delivered them into chains of darkness, to be reserved unto judgment. So, kita nimo nga mauna ang kinatibuk-an sa work ni Jesus Christ nga ah, gibutang sa Westminster Divines. Any question? Regarding sa katong Apostle Creed, Pastor ba? Kaya wala man gid gibutang dito god ang nga si Christ mo judge siya sa angel o sa angel. So nindot pud siguro no nabatay sa actually sa atuan nabatay kanang pinaka kuan gyud creed gid nato. Amo na to, pinaka-creed na po nato ang kining Apostles' Creed. Pero ang kuan man gud, ang creed ug ang confession no, complement sila sa usag-usa. Although ang isa matawag na tanan gisulti sa isa tama, pero igo lang ang Apostles' Creed ni address unsa ang panginahanglanon nga mga subject sa iyang panahon. So ang mga subject nga wala pa sa iyang panahon gikinahanglan nga i-address, wala niya gi-address. Which is sa Westminster Confession, in fact, mo nga sa tanan nga confession sa Protestantism, ang Westminster Confession ang pinaka-elaborate. In fact, that's why ang Westminster Confession, pag mo study ka niini, ang tanan nga naa sa three forms of unity naa na sa Westminster Confession. Although dunay dugang nga mga subject matters ang Westminster Confession nga wala ma-address dito sa kaning three forms of unity. So mas elaborate, pero wala ang pasabot nga tungod kay wala na nga subject dito sa nauna nga mga confession nga ato na pud nga isa likway katong nauna. Okay. Kamu na may question? Saktan rin mo magbasa ko ng mga verse 2. Ano kasi mga verse 2 mo answer tayo? Okay, so wala na. Wala na, Pastor. Okay, salamat.